Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pampagaanta ning orasa og pampasiaw mga kapuso. Pampagaan sa ato mga gibati. Makauban nato karong buntaga mga kapuso. Proud bisdak ni siya nga vlogger nga inanay na gyud nga misikat sa lain-lain nga mga social media platforms. Maila-ila nato si Sir Chito sa Muntina. Good morning, sir. Maayong buntag, Sir Nico, ug isang mga tanang kapuso dinha sa Cebu. Thank you so much, sir, for joining us this morning. Murag daghan na gyud siguro naka-familiarize nimo sa social media. Kanus amang ka nagsugod, sir, in imong pag-vlog? Dugay-dugay na sa Sir Nico, no? Mga 2016, medyo, na to, mga for fun lang doon, no? Mga yaga-yaga lang doon, mga video. So niya, nag-viral, wala lang ko nag-expect nga nag-viral siya. Tapos moto, nasundan na dayon, kung mga uban nga contents nga, na-realize na ko, mga Bisaya to siya sa una, Sir Nico. Kunya nakaingon magugong nga kahibaw mo kung English. So mag-English daw pintahay. So moto nag-English ko mga contents nga more on travel and lifestyle na gina-feature nako ang mga klasik-klasing lugar dinhi sa moa sa Mindanao. Gawa sa travel murag ning venture na jud kaning mga pasiaw, sir. Unsa po'y nakapaaghat nimo? Na maogid. Maogid, Sir Nico, kay tungod lagi aning pandemic lagi, Sir Nico, no nya na-realize nako ang mga tao bitaw kay murag syempre daghan na kay sila ginaisip, stress na kay sila sa mga panghitabo. Nakaingon ko nga ipagawas na lang siguro nako akong superpower nga kanang kuan kanang pinakinggoy ba niya. Moto nagsugod kog TikTok, nagpasalamat ad ko sa TikTok kanang maayo nga career sa kanang nga platform. Ubay may mga vloggers karon, sir, nga mga Bisaya, mga Pinoy, pero unsay nakapa stand out nimo, sir? Ang apuа lang siguro, it's really more of di yun na ako. Kumbaga, perminti yun na ako ba nga ginasulti nga proud yun ko nga Bisaya. Proud yun kaayo ko nga mauni akong inistoryahan, mauni akong gidak-an. Ug there's more to Bisaya people bitaw. Of course, proud man gyud ta, sir, sa atong pagka-bisdak, sir. Doon na kay vlog na makalingaw nga mga struggles sa usa ka Bisaya dito sa kauluhan dito sa Manila, sir. Daghan jud, sir, oy. Such as unsa man, sir? Ano, sir, ang real life story yun ako, sir, kanang bulad pinika sa tinuod yun na, sir, kanang siyempre lami bigyan ng bulad, sir, no, nga pag paborito maging na mga Bisaya, sir, niya ipadlate lagi ko, sir, niya makalimot bitaw ka sa kanang pangalan bitaw mo to nakaingon ko nga naamoy bulad niya, meron kayong bulad niya, wala kasabot ang tindira, sir. Sir, gawa sa imong personal nga social media platforms, doon na po kay gi-introduce karon nga daw love team, sir. Pwede bang ipaila-ila sa nimo ni sa atong mga viewers? Yan na, sir, kanang experimental lang sa gid ni siya, sir. Experimental lang man gid ni siya nga kanang sulayan ako nga nakoy makauban. Mo to karon ang akong kauban si Robzan. Magbuhat na mi karon sa amo ang third episode. So far, okay man ang pagdawat sa ako ang mga followers sa amo ang mga videos. Magpadayon gyapon ang ako ang mga contents sa TikTok kaning bitaw sa mga voice over nako, kanang mga ingon ana bitaw, sir, mga commercial, mga DIY commercial kay mao paborito gyud sa mga Pilipino, especially sa mga bisdak, ganahan kay sila sa kuang mga DIY na commercials. Sample service sa DIY, sir, para makadungog mi sa imong tingog, sir. Introducing the world's #1 kakanin, Orchids Biko. Pabalita mga suking tindahan. Moro gito, sir, moro gito. Pagkaninot paminawon, sige, sir, ato na i-promote, sir, Orchids Biko. Orchids Biko. Pagka-alegre. Di na mo palab yun ang higayon, sir. Amo kang pasuwayon og voice over, sir, sa atong programa GMA Regional TV Live din sa Cebu ug sa Central ug Eastern Visayas. This is GMA Regional TV Live, Eastern and Central Visayas. Kauban si Sir Nico. Pagkanindot sa good day. Salamat, sir. In demand. Finally, sir, message mo sa mga nagtanaw nato og basing gusto ka mohabol pod sa atong mga viewers, mo invite to check out your platforms. Sa tanan akong mga followers nga mga Cebuano, mga bisdak dinha sa Visayas, daghang king salamat sa inyong pagsuporta og padayon lang mo sa pagsuporta sa ako ang TikTok, it's Chito sa Muntina, and ang tanan ako social media platforms, Facebook, Instagram ug Twitter, Chito sa Muntina lang na, og again soon mag-vlog na ko sa YouTube, so atingin na ninyo. Daghang king salamat, Sir Nico. Thank you so much. It was nice talking to you this morning. Salamat, Sir Chito sa Muntina.